Usa ka truck nga dunay kargang mga construction materials sa barangay Indahag sa Cagayan de Oro City na highball human matod pa nawad-an og brake. Driver ni ini patay samtang duha ka pahinante samdan. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Dead on the spot ang driver ni ining usa ka truck nga adunay kargang mga construction materials human mibangga kini sa usa ka pader sa palugsong nga bahin sa kalsada sa barangay Indahag sa Cagayan de Oro City adlaw Domingo. Base sa investigasyon sa Kokpo Traffic Enforcement Unit, gikan sa Libuna Bukidnon ang truck ug paingon unta kini sa ilang bodega sa barangay Kamamanan aron maghatod og mga stocks dihang nahitabo ang disgrasya. Nag-declare ko no kining nag-drive si Mr. Reynald nga dito pa lang sa may Indahag banda wala na brake ang maong truck. No? So diretso bahada magina nga dalan panaog dira sa kuan sa nahitabuan o wala na gid ka pag-control ang driver. Tungod sa kakusog sa impact, naipit ang driver ni ini sa iyang lingkuranan nga may resulta sa iyang kamatayon. Samtang nalagpot sa ang iyang duha ka mga pahinante kinsa nakaangkon og samad sa ilang lawas. Hinuon luwas na sila. Sa karon, ginapahiluna na ang pating lawas sa biktima. Wala pa'y pahayag ang pamilya ni ini. Sumala sa kapulisan nga aduna nay panagsabot ang pamilya sa namatayan ug ang tag-iya sa truck. Kining ato mga sakyanan as long as gaandar ni siya nawad-an ta og brake natay ginatawag nga engine brake. Pwede nato i-control ang atong makina nga mohinay og padagan sa atong mga sakyanan. So hinaot no kinatong mga drivers nga magdala og susama sa mga ani kadagko o mga karaan na binas sa mga karaan nga i-practice no hibalin ninyo unsaon paggamit sa engine brake labi na sa mga sitwasyon nga ingon ani kay dako kay na og tabang. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.